bagong ani, presko pa kaysa sa akong nawo. Ay, ayaw maghanggog. Ang imong tabako, mura na naghindaan sa kanding. Palit na mo. Nay, unsaon na nato ni? Naghilak na ako tiyan. Anak, usahay ang kinabuhi, murag umanga walay ulan. Bisan unsaon nimong atiman, kung walay grasya, walay bunga. Senyor San Roque, ikaw lamang ang among dampanan. Tabangi ang akong pamilya na makabarog pag-usab. Oy, huling! Anong imong gidala ang bugang nga kalisod nga ikaw ra usa? Kay ang kabus na alag man gud nga mo pahilom, mahadlok mahimong palasanon. Mas pilion pang muhilag sa tago, kaysa mangayo og kaluoy. Ay, sus kanimo! Pamati huling! Ang tinuod nga panakigala ay dili masukod sa kadaghan sa kwarta. Nagsukod kini sa kadako sa kasing-kasing. O usahay ang tubag sa atong mga pag-ampo kang Senyor San Roque, moabot pinaagi sa kamot sa usa ka higala. Dili ti ka pasagdan nga malumo sa kagutom. Apan dili usab ti ka anaron sa paghulat. Hatagan ti ka og dalan kay ang labing dako nga tabang dili ang limos, kung dili ang oportunidad. Ania ang akong tabako, ania ang akong paninda, ibaligya kini. Og sa mataghalin, dili lang ang imong pamilya ang mabuhi, kundi ang imong paglaom usab. Ug matag panalangin sa imong madawat, ayaw kalimti ang pagpasalamat kang Senyor San Roque. Senyor San Roque, salamat sa pagdungog sa akong pag-ampo. Ug andang, unsaon man ako pagbayad ang imong kaayo? Ay sus, ayaw ako bayri. Kung muabot ang adlaw nga aduna na kay ikatabang, ipasa ang kaayong adto sa laing nanginahanglan. Kay ang gugma, sama sa binhi, kung itanong, motubo, kung ipaambit, mamulak. O kung ang tanang panalangin atong ihalad sa Ginoo, ang tibuok komunidad, mulambo. Ang panakikala ay kay atong puso, parang pinabagay sa mata kayo. Kalimay ko pagkaon, akong ipaambit, kahit ko sa alang sa kaoswagan.
once again,